Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw ang radyo? Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Tanusa ka man mo hunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gihadlok lang di ay ni Sances si Teresa o guwaig apapusil. Wa madugay miabot sila si Roger og Sixto. Naghinam-hinam na unta ang amahan og anak. Apan bitawag ang asawa ni Sixto. Dito nila masayri ni Roger nga nahibaw na di ay kini kung unsa silang amahan og anak. Mihilak ang asawa ni Sixto, wa gyud magpakita og kawili niya. Apan diyang misulti siya, naipahibaw niya sa publiko pinaagi sa Sibianan kung unsa sila si Roger og Sixto. Kalit lang nga nakakita ang paagi ang amahan ng anak. Gibuhian nila si Teresa, apan nagpadayon gihapon ng dautan nilang mga plano. Nagtuo sila si Sixto ug Roger nga dili na ihinayon ang pag-on the air sa inahan ni Roger, apan di ay ipadayon gyud niya ang pagpahibaw pinaagi sa pagsibya kung unsa ang iyang panaw ng anak. Niya ang naghinapustang sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Magtakuban ka lang gihapon, Alan. Di kinahanglan magud, ma'am. Magabot mi si Teresa sa katedral. Ayo-ayo mong duha, Alan. Desidido na jud ka, ma'am. Oh, desidido na ko. Wa gyud makapugong sa akong buhaton. Paano si Les? Okay na, Dong. Oo. Ikaw, ready ka na mag-on the air? Ganiha pa, Dong. Ganiha pa. Tana, ma'am. Tana. Kaniyot lang una. Wala si Alan. Milang ko na bakit, ma'am? Tana, Dong. Tana, ma'am. Dong, mangutana ko. Saan na palihog, ma'am? Ang patayng lawas ni Bibit. Nakuha na, ma'am. Tapos padarya. Kinuo ko. Kasalpahis yun di ay nila.
John, saman. Ayon mo ron, Mayor. Padoon namin sa Republic TV. Unsa? Uy, ayaw mo glaus ito, Mayor. Ayaw mo glaus ito. Pahulungan ng sikiran. Nga naman pa, Sixto. Basta pahulungan na yun! Nga naman di ay. Kisa na nanawag. Teba. Ganun di mamini yung papadayon sa Sibianan, John. Mayor, nagsibya ka ron ng imong asawa. Nag-on-the-air siya sa TV o radyo. Di amis o sa katindahan doon sa katedral, Mayor. Klaro kayo ang imong asawa nga naghilak pa. Nga misulti sa tanan bahay ni mo o bahin kang kongresman. Osa? Pasixto, tanaw mga tao sa gawas. Nagtapok sila nga nagtanaw sa katindahan ng appliances. Usara ka istasyonan sa TV ang gitune inis tindahan, ang Republic TV. Tanawakin sa ang naghilak, nagsidig-sulti on there. Ang imong inahan. Karon, unsa may pasabot anak Pasixto? Oo, Roger. Gihinayon yun sa salbahis o may uwaw mong inahan. Tanaw na gold, makita ka dinigikan sa kinan. Misamot og kadaghan ang mga tao nga bidugok sa mong tindahan. Rumutan na sa gibuhat sa animal mong asawa. Makaksa na to. Matod iya dili na ni ihinayon pero iyag yung gihinayon. Congressman, Nagpwesto na mo diha. pwesto kayo mo sing. Di abi sa atbang sa Republic TV. Inigawas sa akong inahan. Patya siya, Francis. Tinood ka, Busing. Patya. Aw mo ba? Okay, Congressman. Sige. Roger. Pakot imong kamot. Oh. Pasixto, sakitan ka kung mamatay na ang iyong asawa? Bisan gamay, dili ko sakitan kung mamatay ba ng imong inahan. Dili yun. Mga abako kung ikaw mo isubako, mamatay ka. O sa nasilping imong inahan ba? Okay. Balik ng tasbay. Unsa man karon, Roger? Pero bisa mo ta kasikat. Gagawas ka mayor ko, congressman ka? Bisa mo ta karon. Unsa ba kayo naghuwat na to ni sunahan? Unsa yung buhaton? Ha? Ato tang magsulti, umayos bay. Paibawa ang tanan nga may umaabot nga gubat. Dili kita mo surrender. Maura ni akong ituko ninyo mga katawhan ng maong syudad. Nahibaw ko nga pipila lang ang mibutang sa akong bana pagkamayor o sa akong anak pagka-congressman. Kay ang tinuod, naglabi ang daghan gawa makagusto nila ni Sixto o Roger Celes. Midaog sila tungod sa kwarta. Midaog sila pinaagi sa paglaog o kwarta
kadautan sa komisyon sa mao ka na ang mga ligong kamatuoran ug ako kining barugan. Ug ang vigilante para nako wa siya isa tungod kay naingon siya ana tungod sa pagkadautan sa akong bana ug anak. Uspon ko kining tanan barugan kong yun nga mao'y matuod ug kung unsang klasiha si Sixto ug Roger Celes. Salamat. Daghang salamat. Ito, mag-usay. Usay ko ka na mga Celes. Musutos na kang mga tao. Naipaw ko nga may mga tao sila si Roger nga nagbantay. Naa sila anang duha ka mga sakyanan. Patay na sila, Tess. Patay na sila. Pagi Ami. Kamay lang. Dalitis. Sige. Bye. Sa taas, Sixto. Naibaw na mga tao, sir. Dalis taas. Lingkod, Sixto. Lain na kaya akong pamina, Roger. Lahi kayo ko itandi sa miyagi mga adlaw. Kinig ka ng adlaw. Sa imong plano. Plano? Dili ko magpadakop buhi, Sixto. Ano ba di ay? Panot na ba nita ni magkasuha? Akda kong pinuang no? Mayor ko o congressman ka. Manot na neta. Dili na ko mo istar din higdugay. Muhilom ko biya din eh. Ha? Ingon ka na niya na kaseryoso karon, Roger? Mubiya ko din eh. Ikaw asa makadaga na sa makatago. Kung mo ka na seryoso ka niya. Asa ka nagidagan ka sa katago? Mukuyog ko nimo. Kung magguyog ta sa gabal na kayo, humok na tang balist kitaan. Usam na ko ani. Paringag imo, Sixto. Sanchez. Busing, wa pa mo kawas ang imong inahan sa sityanan. Huwatag yun ninyo. Partiyag yun ninyo. Kalain ko tayo, Ate. May balita sa kunin mo, Busing. Murag may laing kisaw ron sa syudad. Ni ay nangabot ng mga kapulisan pero dili mga sakop ni Chief Leo. Murag taga-laing lugar ni. Ug ang mga police stations lain na sa mga pulis nga nagman. Tiwasag yun ninyo ang kong gisugo ni mo, Sanchez. Congressman. Humanani. Di na lang kumanangin ninyo. Mubiyan ako din sa syudad. Bahala ka. Basta patya yun ang akong inahan. Okay. Wa, pati
ay mamatay ang adiman mong inahan. Oh, may marong ka man? Asa ka man? Magandam na ko. Pasiksto. Ngano dong? Tawa mo na tanim mo. Kalit ka magkaluban. Dong kakaroon. Dong, Roger. Kisa naman lang ako. Hindi ko kaatiman mo, Pasiksto. Lain na mga kapulisan karon sa syudad. Lagmit na hibawaan na ang tanan gyud lakip na si Leo kung unsa siya na to. Ayan gipangdakop na ang mga sakop ni Leo. Sige, paninguhagi mo. Magungsan naman na ako, ani. Magungsan naman na ako, ani. Wa ko mahibaw kung hain sila. Daghan kayo salamat. Kasamok ba day ani mga reporters? Mga higala, atangi ang pila na lang ka mga sumpay ni naghinapustang sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Dalit sa RGMA Productions Center.